Maayong buntag, Ma'am Charlotte. Ako si Hira Taraki Tongson. Grade 2 Masay. Maoki di akong performance task sa ESP. Mga buluhaton sa balay o sa komunidad. Karon adunay ko'y 5 ka buluhaton nga akong himuon sa among panimalay. Sama sa pagpanilhig sa sulod sa balay. Pagpang-mop sa salog aron limpyo. Pagpanrapo sa bintana gamit ang cleaning spray o trapo. Pagpanilhig sa gawas aron mawala ang mga lamok ug limpyo ang palibot. Pagpangmubo sa among tanom aron dili kini magmatay. Og pagtabang sa akong mommy sa pag-prepare sa iyang ingredients sa paglutoon. Thank you for watching!